Maayong adlaw na usab kanatong tanan mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Aniya na sa pita sa atong programa ang doktrina sa Biblia. Ang atong pagkatun-an karon, tun-an nato ang atong topic karon nga i-discuss mao ang usa ka libo ka tuig kung milenyo. 1,000 years nga isgutan nga gihisgutan dinhi sa Biblia. Kanus ama ni magsugod unsa ang mga events ani? Muna ato ang tun-an karon. O karong mga panahon na sumala sa Biblia, unsa man dong mga panahon na sumala sa Biblia? Atong tan-awon 2 Corinto 6 bersikulo 2, akong basahon mag-ingon. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimut-an ikaw, akong gipatalinghugan. Og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mao na ang adlaw nga gikahimut-an, tan-awa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Karong panahon na day higala gitawag karon og adlaw sa kaluwasan. Kay ngano ang tao karon nga daotan, ang tao nga gusto magreforma sa iyang kinabuhi, may chance pa siya nga mag-usab kay adlaw pa sa kaluwasan. Unsa pay laing gipasabot ni Isaias bahin sa atong adlaw sa kaluwasan. Isaias 55 bersikulo 6 atong tanawon. Ako basahon. Pangitaan nyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa. Kay mabuti ang panahon nga si Jehova di nato na mahikaplagan. Padayon kong basa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa dool. Karong panahon na nga si Jehova sangpito na to na pa siya sa duol, iya patang madunggan. Mapangita pa nato siya kay adlaw pa karon sa kaluwasan. Paghuman sa adlaw sa kaluwasan, unsa man ang mahitabo? Tan-aw na to ha. Pinadayag 22 bersikulo 11. Ako basahon. Ang mamumuhat og daotan, pabuhatag gyapon siya daotan. Ang mahugaw papadayuna gihapon siya sa pagkamahugaw. Ug ang matarong pabuhatag gyapon siya sa matarong, ug ang balaan papadayuna gihapon siya sa pagkabalaan. Pag humanday sa adlaw sa kaluwasan, i-fix sa Ginoo ang tao unsay destinasyon nimo. Kung daotan ka, maghimo na lang jud kag daotan. Ang matarong magpadayon sa paghimo og pagka matarong. Fix na. Di na mausab. Ang daotan. Ang matarong. Pero karon, gitaw pag adlaw sa kaluwasan, ang daotan karon may chance pa nga magbag-o. Pero pag sira sa kaluwasan, ma-fix na ang daotan na. Ang matarong na gyud. Unsa dayon ang sunod mahitabo? Pinadayag 16 bersikulo 17. Ako masahon. Og ang ikapitong manulunda miyabos iyang panaksan ngadto sa kahanginan. O gikan sa templo, gikan sa trono dihay migula nga usa ka dakong tingog nga nagingon, natapos na ang tanan. Pagproklaim sa manulunda nga natapos na ang tanan, na-declare na ang destinasyon sa matag tao, nga ang matarong na, ang daotan na, unsa dayon ang sunod nga mahitabo 18. Pinadayag 16-18. Og midason ang mga pagpangidlap sa kilat, og ang makusog nga mga kagahob, og ang paglipak sa dalugdog, og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad may tawo nga nagpuyo sa yuta, hilabihan gayud kadako ang maong linog. Pag fix na day sa tanan mo, linog dayon ang kalibutan. Gitawag na siya global earthquake. Linog sa tibuok kalibutan. Unsa dayon ang mahitabo pag linog atong tan-awon? Unsa kay mahitabo pag linog? Unsa kay mahitabo sa mga nangamatay di kang Kristo? Unsa kay mahitabo sa mga matarong nga buhi ug ang nangamatay di kang Kristo? Una na. Ikaduha, unsa kay mahitabo sa mga daotan? Ikatulo, unsa kay mahitabo sa yawa? Ikaupat, unsa kay mahitabo sa yuta? Ato nang isa-isahon. Paglinog atong unahon og tanaw unsay mahitabo sa mga matarong anang panahon na. 1 Tesalonica 4:16 ug 17. Akong masahon. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit
sa pagsugo o sa pagtawag sa punuan sa mga malunda o sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Paglinog di ay pagtingog sa trumpeta mulinog ang pagbalik, ang himaya sa Ginoo pagbalik niya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Banhawon dayon sila kay arong iniglinog di sila maapil, mabanhaw man din sila. Ug ang mga buhi pud anang panahon na unsa may mahitabo 17. Ug kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakgaon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Og sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang nangamatay diha kang Kristo, paglinog ang nangamatay diha kang Kristo, banhawon dayon para dili maapil sa maong linog. Unya ang mga buhi pod magdungan sila, sakgawon sila sa panganod sugat sa kahanginan sa Ginoo. Unsaon din si Ginoo atong lawas? Inigbalik niya atong tan-aw ng Biblia. 1 Korinto 15 52 ug 53 kung basahon. Sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot. O kita mga usab. 53 kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot. O kining lawas nga mamatay ra pagailisan na unyag dili na mamatay. Mo ni gitawag og kinabuhing dayon. Katong lawas nga di na mamatay ug ang lawas nga di na madunot. Pagkanindot higala nga atong maangkon na dayon ang kinabuhing walay katapusan. Unya, asa naman din ang atong destinasyon ana? Atong tan-aw ng Biblia. Pinadayag 11 bersikulo 12. Naingon, unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari. Ug ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagasaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Atong pagkabanhaw, atong destinasyon langit na dayon. Sa dihang mabag-o na atong lawas, ilisda na taglawas nga dili na mamatay, dili na madunot, banhawon ta adto din ta sa langit. Kinahanglan gid nga bag-ohon atong lawas nga di na madunot. Kay inig-travel na to higala, ug dili na bag-ohon na mabungkag na itong lawas, inig-agi na to sa solar system. Na mga adlaw, pila ka adlaw na atong agian god. Nahibalo ba mo higala nga kanang libro nga 2 Days Amazing Universe nga kini atong heavenly body, gi-classify ni sa 6 system. Kitawag satellite system, solar system, sun system, group system, cluster system o nebulae system. Kining cluster system sumala sa mga scientifico kung ang tao maka diskubre og specific nga ang iyang kakusog mo travel speed of light, ang iyang kakusog sama sa siga sa kanang kahayag, kay kanang kahayag mo travel na og 186 miles per second. Pati kusugag gyud kayo. Kung ang tao musakay og specific nga nakakusog, inig-travel na to gikan sa Earth, labyan na to ang satellite, ang solar system, sun system, group system ug ang cluster. Sa cluster pa lang ipatakabot sa nebulae system. Mo gasto na tao 36,000 years. Pertiging layo agay kayo. Muna kinahanglan gini bag-ohon atong lawas nga inig-travel na to sa langit bisan pag unsa itong labyan diha mulabay tag pila ka mga adlaw di gini mabdaot ning lawas nga naman ilisda na magdi na madunot ug lawas nga di na mamatay. Nya bakasyon nagda sa langit adto tag langit. Pag-abot na to sa langit unsa naman dayon ta didto? Pinadayag 20 bersikulo 6. Bulahan ug balaan ang tawo nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunua sila
mahimong mga saserdote sa Dios, og sila saserdote sa Dios og ni Kristo, og uban kaniya magahari sila sulod sa usa ka libo ka tuig. Kita maghari dito sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Bakasyon ta dito higala sulod sa usa ka libo ka tuig. Akorting ninduta. Nindot na manggali kayo nga makabakasyon ta sa laing nasod bisan lang og tag 3 months. Makabakasyon ta sa Amerika, makabakasyon ta sa Europa, China, o uban pa nga mga nasod. Pila lang kabulan, enjoy na kahit ana. Unsa pa kaning pabakasyonon ta sa langit? Usa sulod sa usa ka libo ka tuig. Karon, samtang ang mga matarong nga gibanhaw sa Ginoo ug ang mga buhi gidala nga mga matarong gidala sa langit, gipabakasyon og usa ka libo ka tuig. Unsa mo puy nahitabo sa mga dautan dinhi sa yuta? Samtang nagpadayon ang linog atong tan-awon ang Biblia. Jeremias 25:33. Akong basahon. Og ang mga pinatay ni Hioba niadtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili paghilakan ni paghipuson ni igalubong. Sila mahimong mga kinilibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Samtang ang mga matarong nag-enjoy sa langit o sa kalibo ka tuig, ang tarang mga dautan po dinhi puro patay. Gikan sa tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. May imagine nato gikan sa Amerika, paingos Pilipinas ang patay. Gikan sa Pilipinas, paingos Japan, paingos China, paingos Europa, ang tanang tao patay, way buhi. Walay muhilak, walay mulubong. Nganuman, tanang tao puro man patay. Unya, samtang ang mga matarong nag-enjoy dito sa langit o sa kalibo ka tuig, hangtod kanos amang pod magpabilit ang patay nga pinding aning yuta nga patay sila. Atong tanaw ng Biblia. Pinadayag 20 versikulo 5. Ako masahon. Ug bahin sa uban pa nga mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Ang patay di ay aning yuta ang mga dautan, patay sila, pinding sila sulod sa usa ka libo ka tuig, magpabili silang pinding nga patay aning yuta. Samtang ang mga matarong nag-enjoy sa langit usa ka libo ka tuig, ang mga dautan nagpabilin nga patay aning yuta. Unsang pinitabo sa yawa anang panahon na sulod sa usa ka libo ka tuig. Pinadayag 20 versikulo 2. Og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente, nga mo ang yawa og Satanas. Og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang yawa di anang panahon na gigapos sulod sa usa ka libo ka tuig. Dili sa gigapos nga literal sa sirkumstansya, sa kahimtang. Ngano? Kay ang kalipay sa yawa mo man na pagtintal sa mga tao. Unya kay mga tao anong panahon na patay man sa tibuok kalibutan. So wa siya matintal, wa siya kalipay, mura siya gigapos aning yuta. Di po siya kadto og laing planeta. Diri lagi sa earth magtuyok nga siya ra usa nag-inusara. Mo nang gingon nga ako usbon kog basa ngon dinhi sulod samtang ang mga matarong nagbakasyon sa langit usa ka libo ka tuig. Unya ang patay pod nagbanig aning yuta wa gibuhi bisag usa ka buok. Unya ang yawa niya ug iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mo ang yawa og si Satanas, ug iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Kay siya raman usa, wa man siya matintal, mo nga gigapos siya sa kahimtang ang yawa anang panahon na. So po kay atong tan-awon og unsa man po'y nahitabo sa yuta anang panahon na. Unsa po ang yuta anang panahon na? Samtang nagpadayon ang linog. Jeremias 4:24. Ako masahon. Gitan-aw ko ang kabukiran ug ani akaron, sila ming linog ug ang tanang kabungturan ming irog ngadto ug nganhi. Tungod sa kakusog sa linog, pasukan mahitabo ng linog. Ang mga kabukiran ming irog ngadto ug nganhi. Ang uban ngadto nga mga bukid, ang uban po nanganhi tungod sa kakusog sa maong linog. Mo'y pagsaysay ni propeta Jeremias. Unsa po'y gisaysay ni propeta Isaias mahitungod sa yuta aning mga panahon na. Isaias 24:19 ug 20. Ako masahon.
Ang yuta nabungkag na gayod. Kusog ang linog, nabungkag ang yuta. Ang yuta nabulag pagpikas. Napikas yun ang yuta. Ang yuta nauyog sa hilabihan gayod. 20. Ang yuta magasumparay sama sa usa ka tawo nga hubog. Og magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Og ang iyang kalapasan mabugat sa ibabaw niini og mahulog kini og dili na mobakod pag-usab. Ang yuta day magasumparay sama sa usa ka hubog. Kita nimo ng hubog nga maglakaw sa dalan nga iya tanang dalan. Gikas daplin ana magsamparay ang yuta sama sa usa ka hubog tungod sa kakusog sa maong linog sama sa usa ka duyan nga nagatabyog ngadto og nganhi. Matud pa sa mga scientifico ilang gitun-an unsa ka kusog ining linuga kay sama man sa gi-explain man ni Isaias nga sama sa usa ka duyan. Ilang butang sa duyan unya ilang gibutang ang tawo nya ilang gitabyog ilang gitanaw intensity kusog kayo 32.8 intensity kana manggaling intensity 10 lang 9 or 10 or 12 mga building mga hugno na unsa pa kanang 32.8 intensity kakusog sa ilang pagtanaw kanang nagatabyog nga tunganhi ang yuta sama sa duyan pertigyong gubaa sa kalibutan anang panahon na karon inighuman sa usa ka libo ka tuig unsa may mahitabo sa yawa anang panahon na atong tan-aw ng Biblia. Pinadayag 20 bersikulo 7. Ako masahon. Inigkatapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas paggabuhian gikan sa iyang bilangguan. Pag human sa usa ka libo ka tuig si Satanas murag nakabuhi sa iyang bilangguan nganuman kay banhawon sa Ginoo ang mga dautan. Pag human sa usa ka libo ka tuig ang mga dautan banhawon. Unya si Satanas murag nakabuhi sa iyang bilangguan nganuman naanapod siya iyang matintal. Unya ang mga matarong nga nagbakasyon dito sa langit nga nagsakay sa gingharian sa Dios nga mao ang New Jerusalem City natay topic ana sunod nato ang topic. Nagsakay sila sa New Jerusalem City. Ipakita sa Ginoo kung unsa kanindot ang puloy-anang nga giandam sa Ginoo. Nya mga dautan banhawon patan-awon. Pagtan-aw nila, mingon din ang yawa, mao na akong gisaad ninyong gingharian. Ato nang ilugon kay ato anak mo na akong gisaad ninyo. Ang mga dautan nga gibanhaw sa Ginoo nga gipatan-aw sa gisakyan sa mga matarong, unsa man gyud kadaghan sila? Atong tan-awon ng Biblia. Atong sumpayan sa Pinadayag 20 bersikulo 8. Og muguwa siya aron sa pagpaysalaag sa mga nasod nga naa sa upat katumoy sa yuta sa north, east, west ug south tanang tawo sa tibuok kalibutan sagog ug samagog sa pagtagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Pitigyon naghanas mga dautan gikan sa panahon gikan gid sa panahon nilang Adan nga mga katong mga lunupan nga mga tawo banhawon to hangtod gyud sa pati naghanag yung kay mga dautan nga banhawon. Unya ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat kay ilang gipakita sila nga naglaway kay sila gatan-aw sa gingharian sa Ginoo nga mao New Jerusalem City nga gisakyan sa mga matarong tuwa dito ang mga matarong. Asa sila paingon? Pinadayag 20 bersikulo 9. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma. Apan dihay kalayo nga may kunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Sa diha nga ilan ang hanaan og ilog ang New Jerusalem City nga gisakyan sa mga matarong ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat pag hana ilang ilog ilang gilibutan kalayo din may kunsad sa langit ug milamoy kanila. Kinsa ning gipanglamoy sa kalayo atong padayon atong sumpayan sa bersikulo 10. Pinadayag 20 bersikulo 10. Ug ang yawa masunog. Ang yawa nga nagpahisalaag kanila kining kanila mo ning mga tawo nga nabiktima sa yawa. Gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre diin ato adito ang mapintas nga mananap. Latay topic ang mapintas nga mananap. Ug ang mini nga propeta. Ug didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan.
Grabe mga higala. Ang matambog ngadto sa linaw nga kalayo, ang yawa o ang mga tao nga na biktima sa yawa ug ang mapintas nga mananap ug ang mga mini nga mga propeta. Kana bitang gawali nga ang ilang giwali di mabasa sa Biblia. Kanang nagtudlo og doktrina, naghungit og doktrina sa tao nga ang ilang doktrina di mabasa sa Biblia, mo na mga mini nga propeta. Itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug sila pagasakiton adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Unsaon mo sila pagsunog sa Ginoo? Atong tan-awon ang Biblia. Malakyas 4 bersikulo 1. Akong basahon. Kay aniya karon ang adlaw maabot na nga nagasunog daw hudno. Ug ang tanang mga palabi-labihon ug ang tanang na nagbuhat sa kadautan nangahimong tuod sa balili. Ug sa adlaw nga moabot magsunog kanila. Nagaingon si Yuba sa mga panon nga niini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Sa pagsunog sa Ginoo, dili magbilin gamot ni sanga. Ang gamot sa pagkadautan mao ang yawa. Ug ang sanga mao ang mga tawo nga nabiktima sa yawa. Sunugon sila dili gyud magbilin ang Ginoo bisan gamot ni sanga. Ang yawa ug ang mga taong dautan sunugon. Hangtod gyud sila mahimo nga padayunan nato sa 3. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mahimong abo. Sunugon sila nga hangtod gyud mahimong abo sa balili. Abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Sa adlaw nga akong pagahimuon kini nagaingon si Yuba sa mga panon. Sunugon sila hangtod gyud nga mahimo silang mga abo. Higala. Ako ang usbon og i-review na ko gamay atong natun-an nga pagsugod, pag human gyud, pag fix na sa tanang destinasyon sa tao, ang matarong na, ang dautan na, linog dayon. Pag linog, ang nangamatay diha kang Kristo ug ang mga buhi nga nag-alaga diha kang Kristo, ang mga patay banhawon ug ang mga buhi sakgaon dayon sa panganudungan. Paingon dayon sa langit, bakasyon o sa kalibo ka tuig sa langit. Samtang ang mga dautan dinhi tungod sa kakusog sa linog, patay sila tanan. Walay mabuhi nila, walay mohilak, walay mohipos, kay sila puros patay. Pinding samtang ang mga matarong bakasyon o sa kalibo ka tuig, ang mga dautan pinding nga patay aning kalibutana. Unya, ang yawa pod nag-inusara nga siya ray buhi aning yutaa, samtang ang mga dautan patay. Ang yawa mura og gigapos sa kahimtang anuman, wa man siya matintal. Ang kalipay niya mao man ang pagtintal sa mga tao. Wa man siya matintal, mura siya og priso, mura siya gigapos sa kahimtang. Pag human sa kalibo ka tuig, ang mga dautan banhawon nya ang mga matarong pasakyon sa New Jerusalem, unya ipakita sila ha unsa kanindot ang puloy-anan. Banhawon sila unya ipatan-aw sila ha ang New Jerusalem City. Nga tuwa dito ang mga matarong. Mingon na ang yawa. Ang yawa murag nakahibuhi siyang gapos. Kaya na po siya tingtalon. Kaya mga dautan banhawon mas Ginoo paghuman sa kalibo ka tuig. Unya mingon na ang yawa mo na akong isaa din yung naging harian. Ato nang ilugon, ato nang kuhaon kay ato ana. Ila dayong ilang gidaghanon sama sa bunbun sa dagat pertindaghan nila, ilang libutan ang kampo sa mga balaan. Paghana nila libot ilang ilugon, pag hana nila ilog, kalayo din gikan sa langit mo kunsad nila. Sunugon sila. Ang yawa sunugon ug ang mga tawo nga nabiktima sa yawa, ang mananap nga mapintas ug ang mga mini nga mga propeta sunugon ngadto sa kalayo. Sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Mao na ang mahitabo higala. Kini nga ang sunod nato nga topic higala, unsa kanindot ang puloy-anan sa mga balaan. Unsa kanindot ang bagong langit ug bagong yuta nga mo itong puy-an ug madamlag. So, mo na tungtun ang sunod. Kini nga video higala kun para nga pud nga mapanalanginan ang uban, i-share ni unya pag-subscribe pud mo para ma-update mo sa bag-o nato nga mga video. O daghang kayong salamat sa inyong patalinghog ini. Hinaut unta nga kita maandam sa di pa mobalik ang Ginoo ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.